dyan. Grabe ko na suga. Uy, igo mo ito tamangi. Imo man awayon. Gabi dyan nagbaba ni ate. Uy, maragkibot sa manok. Pre! Pre! Alin na ba? Manakaw ng tao sa may orasa. O, okay, klaro kasabot ba? Tay tawahan na dugaya mo gawas. Uy! Pre! Sige, pare-pare. Ni mo da, Mr. Lim. Imo na pong dadan si Jeffrey manglit agong manok. Uy! Kalma! Kalma, radradam. Kaya kami naman ni Jeffrey nagsabot diri. Labas na kadraa. Unsay kalma. Adyo damay-damay si Jeffrey nang imong kabuang ha. Say kabuang pataka. Di man guna kabuang. Dam kay manglitag raman mig pink nga panty. Ay, pink nga manok. Happy ka bante. Ug luokon ka manong dong Jeffrey. Hoy ulang. Adyo pag niya diha ka bisita ra na to. Ay sus mama, amang laag na pa di sila. Sige lang magyaw-yaw diha, mura kang gimunga na pusan. Grabe, strict ha. Pug asawa ni si paring Jeffrey. Ay, inalan si Pariben. Ngadto ko diri. Lakaw na pa sinadadto imo pang damay-damay yus Jeffrey ga. O, lagi Uy, Ken. mo pa si... Sakto na ba? Di ka maungo sa tong bisita? Ikaw ay. Balik ako diri. Oh! Asa nung pagka Jeffrey? Musibat na pagka. Huwag ko sige ta kay mangi. Grabe, putak-putak mo na yung baba. Pagtarong da Jeffrey ha, kay gian nila mga Mr. Lim, kay maminti ko magpanti nga pe. Dili manggong, ikaw mo sige ta kay mangi. Gabi hapon ka. Eh, awa da be. Ayan, isog na rin ka. Musukol na di ka na ho. Why do ko dyan? Grabe ko na suga. Uy, igo mo ito tamangi. Imo man awayon. Gabi dyan nagbaba ni ate. Uy, maragkibot sa manok. Kapag gumawa. Ay, sate. Basin mo abot na pagdada ni Kalturas ha. Amo kita katuras ani. Ayo na gari pangluod diha pagpatapad na nako. O sige, di na ko mangluod. Pero paliti kong coffee. Ato sa OTG Coffee. Ah, grabe ha gyud nga ha palud-luod. Uy, na di perminti kapalit ba? Wow. Ay, salamat. Makatilaw na dyan ko sa ice coffee sa OTG Coffee. Oh, lipay na gid ka kay gidana ka dire bantay magluluod pa ka ha. Di lagi. Tara, order na tata. Hi ma'am, sir. Welcome to OTG. Unsa itong order, ma'am, sir? O sa inyong bestseller, aning ice coffee. Ang Spanish lagi. Ah, sige ma'am, duha ka mo. Okay, sir. Sir, yan lang ko, sir. Okay. Okay, thank you. One Spanish latte for Sir Jeffrey Almanpini. Thank you. Thank you, hon. You're the best. Thank you, man. You're the best. Nga na, mo mga babae. Basta na gusto mo, paludluod na yun. Last na ni ha, bantay mo, paludluod pa ka. Sus, han. Kamo na bito kang ingan ni Jimmy mga body? O sige na, inom na diha. Sige, pito kang saba. Makrema. Han, kani Jimmy pinakalami nga coffee sa buhol ba? Mao ba? Be, tilawan ko na ako, be. Lami. Ah, uy! Pero han, di naman coffee baligyan nila han. Napod sila ng coffee like smoothie o lemonade. Amo ba, han? Dino, gino, kaya kang takapilian. O bitawan, dagan bitong kapilian. Unsa kay nahurot naman nga ako amo order na pong smoothie be. No! Sige na Jeffrey ba mangluod na pong karon. Ay, wala. Wala tayo mapalit ang sultan. Wala tayo kota. Ah, bahala ka uy. Ako, ay. Patay ng luon na po.